So guys, ang lahat ay nagagayak na dito dahil papunta na kami sa Lagkaw Cafe kung saan kami kakain ngayon ng tanghalian. Alam nyo ba guys, may sasabihin ako sa inyo. Ngayon lang kami kakain sa labas na pamilya. Totoo lang. Kasi wala naman kasing restaurant na malapit. Ngayon lang kami nagkaroon ng restaurant na malapit dito sa amin. Kaya ngayon kami ay nagkasinabot na magkatapok para magkakuan eh. At the same time, birthday ni Ate Litlit. Ngayon, at blessings ngayon ng bahay ni Ate Norlina Abdullah na asida sa lain nga nasud karon. Pero blessings karon sa idahang bayog sa pool dito sa Maribohok. Thank you so much. Karon amo na lang panggidangan og celebrate birthday ng Ate Litlit. Ning order mo tong isa kanigong pansit ipawrok ni dagaon. Imagine na rami na pampadugang sa idahang edad. Barang taas-taas pag isang kinabuhi managhan pag isang edad. Nga mabot pag 100 Gs. 120 pa. Ako te magpuwa man ta kun sa kay wa maghang puwa de bulingon man bo mangilag. Nang kare na laman peng de mo pod. Si Pader guys, di is Pader mo ubad kay sakit sa mata. So mag-take out ramig parang Pader. I love you guys. So everyone is getting ready and we are now heading to Lagkaw Cafe. And I'm so excited because my worms inside my tummies are now shouting for food. Ay, mga ID nga magduna, mag-ID nga. Ang raman, diba? Hinda mo sa amin. Di naman pangadjua guy diri diskuan kana nay restaurant. Dito ako mag-ID. Okay. So guys, atangin ni Junja guys para makita ninyo gamahang pagkain nga gi-book dito. Di man sige nga ni pinabungga ganang nay kuan ra gud ginagmay ra gud kay kuan gud ba. Salamat po sa kinabuhi nga gihatag pas kahitasan nga kaginhawa pa usahay ra ba bingot ag ilong lisod og ginhawa makaw na natag COVID na pero majugan ni kay kuan allergies ra ay tana ag kurtahan sa kusina nang gilak kurtahan sa kusina ilak lagi kay nay mga manok manud tungkap itong bugas kanin ulit to wala ba sila ba dito di na magda ko rice cooker aw magda rice cooker di naman na sila nag-pick out si Kaminos kas Lagkaw Cafe sus bisan pag bisan kilasiha Dayor musta ikag sila sang sanila pwede nga naman sa suot sa una ting katong grade 1 pa ka di ka na ipok di nga nang sa inipok la matay na tong ipok kay di man takalibang ubuan na tanan bitaw di nga ano itaw jampir tana kasi na pa ni ka ban floor na good pero kapoy gi manghuling tana so guys wato na mi guys magkaganay aliwaros tana kagubot na nga tuwa na ta kaganay na manglakad laman ta dari sa kalibunan yor okay ra di oy arti tana kaganay na sige go uy intaw na kaganay man makaigo baka tungo sa kanigong pansit na ni mating ka dyan makaigo baka sa kanigong pansit na ni igo grabe mo din di ihap ko no ihap ikaw na 1 2 ako ihap sa ihap huy ihap 1 2 isa 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 sakto ra jud isa ka dosina gihuso na na hanay adto ka gonay gihuso na na kuin taon sumangan man nanay kay basi mo dag rice cooker ikaw boy gan si tangjan na kay ano dyan eh matingga susapatos man sinilas siya garabi la sige dali na mo paspas okay Uban. hala nihilak mas kabang isa Duhisas ka bang luoy laman. Di basta sinanay mo lakaw mo hilak na. Asi ka bang ba mo adjaw na basta sinanay mo lakaw. Di okay ra na manong. Chill. Salami pag ismag. Sa ko jawa gis magolo. Ro baguha gis magolo. Dito ra tagbilaran. Grabe pag uli gwapo siya grabe. Nagpaduding-duding bitin na jang uya. No, kasi nagpalit tong. Mo adjaw lagi ni hilak. Ana, mas kabang. Ana, grabe mga naong. Halaga din mo, ako na mag-i-action ko baan? Igo baka tong sa kanigo raman tong pansit? Bahinan. Grabe wa mong kiya, lupit ng kiya yun. Grabe ka, handbag man. Si Aliana, gwapong sinina. Karami nagpili daday. Ako'y nagpili yung taon dana. Dari Hinduan po may taong. Puhon.
Sili kali. Sindang dan ha. Mau ni guys ang garden guys. Betul taman datu. Ha? Inta ano panahuman. Hala, nagkagubot na. Ila din nirong igo ba kaning handa na eh. Para ba yung mga ilo? Hala nga nga man mga iro nga wa man nila budget. Ay, walang iro. Nakasabot pud. Hala lagi nanguba na lagi sa kabang si Panda. Kailan ko rin nag-appeal. Anak sa sa. Ay, jaway kay. The plane. The plane. The plane. Salian mo ay isa. Kaganay na nabuang na rang kadaghan ka. Nauna, mas pasi. Yang kapalitik man. Narit. Ganti ang mereka man. Bitaw. Yang Ala po ka, tumoy di ba? Dijud, mayro ni agi. Nganong gisuot man imong ismagol? Wala mo kala makita. Pantugay ka pa wawahi. Wala yung makitang kitang ismagol, wala laba-laba. Grabing hugawa. Pagamayor ka, Louis Vuitton. Mag-ukon. Kiray nga di mamit di. Arang. Da, sige. Nos, kalibunan na gagi. Grabing kalapog. Sige, guwan. Nani naman po, naman dia. Okay, lugsong na dito sa karsada. Naman ka nagagis na. Inang ano na na eh. Ipamaak na ka? Nabuing na. Dapat ito ba nag suroy? Boto na dyan sa karsada. Na guys, mutipas nami. Kita mo na ng signage. Sumawala na ag. Intro. Entrance. Entrance na ni sa Lagkaw Cafe. Mga unta. Mga unta, Lagkaw Cafe. Ay, may tingkong. Ala. May tingkong. Dud na. This is Lagkaw. Tingkong. Tingkong. Na. Giring na kainit. Milo, ilad. Pas. Panda, banan-banan. Bitaw, kamu kuno po na iro. Hampakon na mo kalit. Okay guys, approaching. Dali na, Nay! Nay! Dali! Dali mo na rin! Kainit diha! Okay, mo na. Magapog ilang pa. Ano ipahurot niya ti Ali? Ay. Birthday. Ipay duha. Wow. Yeah, happy birthday, Charna all. Ik. Huy, social distancing. Bitaw kameraman dari guys, way problema kameraman. Alam mo nagmas. Kita raman pamilya ha. Kaubas bahay raman. Happy birthday Mama Alits. Kau kami picture ko na mo. Tulo kay nga ni guys, igo ka ni. Saan naman eh. Igo ka ning tulo ka ni na mas mayroong si Aisa. Picture sa tangkol dira nga taon ni hangjo in taon loo ja. O kana ni mga tangkol kay rong di mga giring. Grabe panda lumbay pud, linya pus panda. Pagan si pus panda oh. An, lame. Asa may imo na pili. Chicken joy kani. Sila po picture. Man, si Sami Sid Serana. Pwede may muhan Diyos music dang. Walang ipapang dang. Laligyan na may makaulit dan eh. Ano man? Okay, serve na tanan. Mga nata, magampo sa katang birthday girl ka rin dyan. Okay. Asa ba ni Daygan? Nabali man na dang, nabuang man mo. Oo, raman mo kasi katugsok. Wa na, basa na na. Palpak mo. Musigap lagi na. Kaya. Batay mo. Ugdo ganun kang kilay ron. Ado na po siya kay magdugo. Wa na, di nakasiga. Ana sa alaban bulgitin. Ako na ko na ikono. Kalaw. Wa ka dyan mo palpak ka dyan mo andam na ng cake dyan. Wa dyan. Ano bang yung magin? Sisinton. Hani wa dyan makailaw. Silaob. Talinis no. Kaya gag mo na. Nagmalipan ka na. Dahil paigan. Wa magupod nito. Kinapasok na swan. Nalapit tuk-tuk. Ito ba may murag do sila? Grabe. Pabilo man. Kuitis. Wa nagpabilo. Basa na. Ito, injo laman ng dagdaugon. Kamu ha? Uy, batasan. Bang! Tanawa. Dana, babe. Tingnan mo, babe. Tingnan mo na kasi oras na na, babe.
Wa na di nakaurus kay maadjong pagkahumaw sa cake. Kasi na lang. Ajay siya na. Wa na. Nagdosok na. Naanan mo Basa, sila. basa. Wa to na lagi. To na lagi. Sa. Be na be. Woohoo! Yay! Dala pining oras na be. Etay. Happy birthday to you. Charot. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish. Okay, kutas na. Nanguhit na in tao. Nagsapadyan, nanguhit, nagsapadyan. Uy, agluga dyan naman inon. Wow! Long live. Long live. Okay, long live. Happy birthday. Okay. Masulabi na. Hunaw sa. Kay to ay lababo. Happy birthday, Alikoy. Pag minjo na. Dad, nanay, ang tatay. Agay. Kanay. Hunaw kay mag-distribute ko si Jung plato. Tao, pangunaw. Mandari, no. Wash hands daw, wash hands. Kana, very good. Oh. Kas. Agsi tatay, injuhang hiwaan daan. Kasama na isa. 3, 2, 1. Dugo sa kamay ay. Oh. Nagkagutot na. Gutot na, sige. Plingkod na ko no, karong mga una. Nay, lami. Tingin ko go para kayo. Hali man yung wala tinggal na idar eh. Hilam na malagig-agi. Enjoy guys. Enjoy. Tiya, grabe your mayo. Di managad. Dira, luto ako doon. Happy birthday, Mama Alex. Ano ba mong wish? Happy birthday po, Daliana. I love you, Day. Birthday nang. Happy birthday po, manang hiling. Belated. Tawa mo ka lang. Yor, busog ba? Puno bag panudlanan. Sakto na pa di magwad. Yan, alira yan. Alakaw nga rin. Puno bag panudlanan. Sa jaro ko na tabi. Happy patanawa tabi. Patanawa tabi. Ah, puno. Jadi, agama na puno bag panudlanan. Amas na itapon. Yung una nag-uli dang kay si tatay yung taon nagpanudlan mo patoy sud. Pakanan pa to ni just tatay. Pakan po ni Tapos yung taon. Dang, hani man na dang ni bidli na malagi ng puson. Gagawin ko ginhawa. Puno nagpanudlan na nagsikiya, maskiya. Oy, kaya yung tawag bilahan kaya yung taon ng pingi, adyo yung taon ni kapsangi. Tingin daw, jang. Ay, da may winner. May winner. B, winner. B. Diksi. Ay po ko lang. Grabe. Grabe guys, puno panudlanan, narabusuga. Wa man mi kahurot, agamang gi order guys, tulo ka seafood bilao og usa ka nigo nga pansit, daday duha ka crispy pata, pero wa mi kaguhing, nagdapas dapay da. Napaghana pagkatopan na naidapang na mga sinilupin. Aran daghana, kuan mi kabuk. 12. Ha? Tiyaw mo ka na nga. Grabe sus. Di mabangbang dang. Gushan ko mga tao. Hi guys, so diyan na uli na Miss Baggy. Hubo na gahang jumper kay grabing inita. Di po ko katikang kay pencil type man siya. Di man po ta makalihok. So, ari ko sang garden kay mag-check ko sa bani na kay apalihon naman po na. Inigbalis adlaw, apalihon na pagbani. Kaya sunod-sunuron raman to ni Mus adlaw. Musilong sa kudari. So, agamang nagasto dairad to guys is ay sakay tanawos listahan para sigurado. Kaya injag manundog depod mo na mo'y birthday ari mo kaon sa lagkaw. Na amoy ideya. Sa kumlingkod ko kay huway. Agamang nagasto tanan 4,450 pesos. Unja agatong 3,000 sponsored to sa amo ang ate des gawas. Unja agatong sobra is amang gibayran ni Terry ha. Ag presyo sa pansit bilao kuan. Pansit bilao 415 pesos. Daghan naman jud napanos pagani uban guys kay nauli dari wa pud nila kan ada jud. Ja gisagol-sagol napanos aguban. Ja ag crispy pata 415 tong usa. Ja duha man to di 830. Ag seafood bilao 789 pesos each. Tulo man to di 2,367. Cha bright og matro dadi gidungawan. Ja ning palit man po kog halo-halo kay makakaon pag halo-halo mga bata ba pabugno-bugno ba arang inita ba ag halo-halo 89 bitong buok ja 12 ang gipalit para apod nakagastos mi dito og 1,068 pesos. So tanan gitotal na to tanan kuan to tanan bawo pila kamo na ra may total bitaw gitagaan man po kog 5% discount sa Tagalagkaw kay birthday man kuno. So og birthday day na 5% discount. So kinsa tong gustong mag-birthday nga kana bitang exclusive sa pamilya bitaw ja ngalong kuan jud ba kanang maka-spend jud mo quality time sa imong pamilya. Sakto dadto.
So, gitagaan ko na og 230 pesos nga discount sa ang mga order. So, aghang nabayran tanan 4,450 pesos ra. Anda guys, sa 4,450 pesos, worth it na kaadyo kay nakadapa migdaghan, dapat may isa kanigo na da. Dapat mga silupin, mga tulo buti ka silupin. Sa agamang iro, si Panda o si Kabang, busog-busog kay arang daghana mga sobra-sobra bitaw kanang mga salin-salin. Kusog man na sila mga inga na. Abang gi das bay kay ag si Kabang kay wa man muuban si Panda ra man si Panda hapon gisige haghungit tados ilang lamisa. Kay maluoy man ko magsima po pangawhat, panguhit sig pangura sa hang paa. So busog tanan nga membro sa bay patig mga iro. So guys, dagan katong salamat sa inyo yung pagtanaw sa ahang vlog today. Magkita ra ta og mapuhon amping kung haa ka karunggi palagpot sa Ginoo. Take care always and don't forget to pray. Bye.